Yan nga rin ko. Wait. Mawari. Sal. Kita mo ito. Kapinte to sir. Nakarami. Nanapunta ka rin sa Camp Phillips. Itong next. Oh. Next travel. Charot. Barakulan na. Hi guys! Welcome to my vlog! Kumusta na yung primero nga ano dire? So guys, Ulan, kaduha na karon. ulan siya guys. So, dili jud ka maka-enjoy pag picture-picture kay naay payong and yuta, kita, ana.